Mga kaigsunan, maayong hapon. Welcome sa atong channel God's Mission TV. Ang atong hisgutan karon mga kaigsunan, usa ka simpleng pangutana nga nagaingon, mituo ba ikaw sa end times or kining gitawag og katapusang mga kapanahunan? Mga kaigsunan, sa Bible nagisgot gayud og end times, nga malisod nga panahon sa katapusang mga adlaw. Mituo ba ikaw mga kaigsunan nga kaniadto pa sa panahon ni Jesus, ngadto sa early church sa panahon sa mga apostoles, sila nagawali na may tungod sa end times. Sila nanawagan na may tungod sa katapusang mga adlaw. Now try to imagine mga kaigsunan hantod karong panahon na. Siguro mga more than 2,000 years na mga kaigsunan. Naunsa nakakini karon nga panahon karon. Hinumdumi mga kaigsunan nga mga panghitabo karon mga kaigsunan, naka-indicate siya sa propesya sa Bible. Ang malisod, ang kamatay, ang mga linog ug mga gubat mga kaigsunan. Although sa una pang panahon doon na may gubot, doon na may kagutom, doon na may kamatay. Apan mga kaigsunan atong sabton karong panahon na, og nagtuo ako nga nakita sa pinakaduol mga kaigsunan. Og nagsaad gayud mismo ang Dios nga mobalik siya. Pinagi siyang bugtong anak nga si Jesus, mobalik siya aron sa pagkuha kanila nga naghulat kaniya. Makaigsunan, hinumduman nato nga humana ang kaluwasan gibayra na Jesus. 2,000 katuig ng milabay ang iyang kamatayon, katong iyang kamatayon sa cross. Ayang sakripisyo makaigsunan, mautoy una iyang pag-ani aron ikaw ako malukat, mabayran gikan sa tunglo sa sala, kay kitang tanan kandidato man ngadto sa linaw nga kalayo. Apan salamat sa dakong gugma sa Dios mga kaigsunan, nga din si Kristo mo'y naglukat nimo. Now nagsaad siya nga mubalik sa ikaduhang higayon aron pagkuha kanila nga naghulat kaniya. Na ang pangutana karon mga kaigsunan, andam ba ikaw, naghulat ba ikaw sa pagbalik sa Ginoo? Na kung ikaw dili mo tuo sa end times, hala mga kaigsunan, imo ng choice. Pwede kang magpadayon sa imong gibuhat, sa imong pagabisyo, sa imong pagdruga, sa imong pagbuhat og mga kriminalidad, sa tanan nga kalaway, kahugawan mga kaigsunan. Apan kung ikaw mituo mga kaigsunan sa pagbalik ni Kristo, ako kang gidasig karon, mao na kining panahon mga kaigsunan nga ikaw magapanugyan gayud sa imong kinabuhi, nga dili na ikaw magtiaw sa imong kinabuhi, moalagad ka nga dunay kahandok sa Dios, nga din ikaw musalig gayud imong itugyan sa Ginoo ang tanan, ang imong kabalaka, ang imong kaugmaon. Saligi ang Dios mga kaigsunan. Tungod kay diha sa Dios di ta mapakyas ang tanan nga motawag siya ngalan, dili kayod mamaulawan. Busa akong dasigon ang matausa karon, ikaw nga nagtan-aw, ikaw nga mituo sa katapusang mga adlaw, mituo kag end times, nga doon mo balik sa Jesus, andamay mong kinabuhi, ligunay mong pagtuo, pagbaton sa nindot nga relasyon sa Dios, magbaton kag pagampo sa kanunay, pagpasalamat, pagdaig, muadto kag simbahan, kay mosimba ka, magtuon ka siyang pulong, mubasa ka siyang pulong, aron nga din ang imong kalag malig-on ug madasig ka, imong himuon nga inspiration ang mga saad, ang pulong sa Dios pinagi sa Biblia makaigsunan siyang pulong nga din himuon nimo kini nga mo'y mo inspired kanimo nga namor kang mosalig sa Dios. Igsoon igalan ini nga orasa. Salamat nga ikaw karon na minaw. Salamat nga ikaw mituo. Og ang Dios magapanalangin kanimo. Mubo lang ako pagdasig kanimo. Dalaygon ang Dios ning kapunon. Busa makaigsoon na ako magaingon kanimo. Nga din ang tao nga dunay pagtuo sa Dios dili mapakyas siyang paglaom. Kay ang Dios nga nagsaad matirud-anon siya mutuman sa iyang mga pulong. Dalaygon ang Dios. Maayong hapon kanimong tanan. Bye-bye.